Ari ta diri sa Rizal ba dito nagbahilot taning bata nga kanang na side sweepan sa motor ba. Amang gidala diri ba di kay magsuguyod man gud siya maglakaw. Pero sa wala pa namo gidala diri ba di amo na gidala sa ospital gipa-x-rayhan namo ba para makita namo kung unsa yang diferensya. Mao to pagkahuman na mo x-ray ba di amang gidala diri sa Manghilutay. Gitan-aw ra pud ani Manghilutay kay kabalo man pud ni siya mo tan-aw kanang result sa kanang x-ray no. Ngon pa niya na daw gamay nga bikil. Nya may namduman ako badi daghan na jud ko gidala diri bay ubay na jud akong gidala diri no pero akong dili malimtan mga badi katong bata nga kiat gani nga nagsakasaka sa mangga ba nya pagkahulog niya kay natukod niya iyang kamot mao to nabali nya wala pa jud naalang-alang pagkabali badi kay pagkabali nigawas ang kanang bukog sa iyang panit ba mao to akong gidala diri sa kaning Manghilutay diri sa Rizal mao to paghatod nako diri gibira dayon ni kuan kani Manghilutay pagbira gibutangan niya kahoy og kanang bandage ba mo to karon ang bata makit-an na ako okay na kayo kanang nasumpay na jud tong bukog nga nabali ba